Hello mga ka-listeners, di ako diri sa simbahan. Ari diri nga simbahan ikasal ako ang agaw mga ka-listeners, no. So picture taking ba sila ron na dito. Galahi na ko mga ka-listeners kay pang kini ako pang intro vlog ni. Pang intro vlog mga ka-listeners. Sayang ang view ari mga ka-listeners. Sayang ang view ani dapita ba nya di ko ka video ba. Happy ako video ari ka-listeners. View pag lugar ari ka-listeners. Nice ang view. Nya murag insod naman ako magulang deh. Musod at pagkurong mga ka-listeners. Ito sa sudo magagawa. Kasama niya ang sumpay niya itong sugilanon. Bagong haon. Bakit murom kagikan na Nisko? Disko! Yabag. Sige na, sige. Nahilaw na ako. Disko. Katog na dito. Kung ingon ini kasakit kayo mong tiil, tay, kay miubag og sakit sa nimong hawak, kinsa ba naghato di mo paingon din ni tay? Nganong naabot mga dinis ato? Ha? Alay. Awa tay. Pingid gani gabi sa wali hukay mong tiil. Kinsa na mo pag-ulay din tay? Yantos ko ng kasakit. Kunwa pa na ko antusa. Usawa man ako sa pagpauli din eh. Pero muna ginhawa na to na ko taon. Samot na gaubag tay kung paugmaan pa na nimo. Ato na ako sa mansya, nangaman siya ay. Suwayan ako, nagmata pa ba to? Akong panion. Paikog na. Yung saan na nimo tay? Paubago na nimo maayo tay? Nasakit na magay nahiluton kung hubag na na. Inahak gining laki nga gwapo oy. Makandag yung larot. May gisulti ka tay? Wa. Sige. Sige. Suway og sangpit ko, nagmata pa ba? Kaduha lang ha. Kung way mo tingog sa primero ay nagpamugos. Antuson ko na ni Kutob ugma. Kami ni Lori ang magkupot sa banner ugma para sa among team sa basketball. Excited man kay ko. Magpakuhagi ko daghang litrato ni Mama nga kauban ako si Lori. Ug unya ipa-develop na ako ug akong ipapilit dinhi sa bongbong kilid sa kong katre. Unsa gikan ako no? Kini si Lori nga makagusto sab siya nako.
Nga ganahan mag-isya ni Part dyan? Siguro malingaw siya ni Part dyan nga magbinayot. Gusto. Mas ganahan ang mga babae o lalaki nga maayo og sense of humor. Mo tingali. Speed. Wa masakuan na eh. Diyon saon mga kagwapo ra magoy akong gisaligan. Unsaon gikan ako sa pagkuha sa pagbati ni Lori, no? Tayo! Oh, may nagmaayo. Tungang gabi naman. Kinsa makaroon? Ayo! Nangaman siya? Uy, hala. Si Johnny na! Si Part dyan. Uy! Wa may mutubak. Ningon na ba tos tatay, mga kadugar ako no kumusangpit. Kung may mutubag, mapauli na lang ko. Ay, nangatug na tingali ron kay saan akong urasa. Pero, nagsikap pa man ang suga nilang Part Dave. Nagmata pa ka siya. Oh, Dave. Iuban ko si mong tamis nga dam ko. Og dito ipabati ko ni mo ang akong pagmahal. Huh? Din, way paghukom ug way pagsaway. Ug dito, gidawat ko ni mo sa akong pagkaako. Oh, Dave. Jan? Oh, Dave? Hi. Hi. Jan? Oh, kikuptan niya akong now. Oh, Dave. Dave. Can I kiss you? Close your eyes and let me kiss you. Gipiyong ko na akong mga mata. Sige. Part? Sige na. Sige na, Part. Hagin ako. Masa? Naiabag ka? Sige, binuwang dihaw eh. Ayaw ko ina nga nagdamgo ka nga naglakaw pa ingon din ni Part. Huy, pagmata. Huy. Huy. Part! Oh, Nonsa ka? Simod ba yan mo? Kaganina na na. Nonsa na? ha? Nagkaan naman mo simod. Mana? Abikog. Abi ni mo kunsa? Ang sa dito. Imagination rin na ito na ako. Uy, kahakot mo rin magtinuod. Uy. Part, nagusa man ka din sa mo nga gabi naman kayo. Kuan, Part. Si mama ni mo akong tuyo. Labas mama ni mo, Part. Wa pa matug. Deb! Nagunsa ka man das gawas. Kinsa mo to nanampit ganina. Si Jan, ma. Nga naman ko no. Salamat sa pag-aniyaman siya. Sama ka ni Alto. Masangpit tag yun di ay gihapon ka bisan usang orasa parehas ka ni Alto. Alay! Kunwa pa lang ko maghuna-huna nga naghago ang imong anak kong adto sa amo. Bisag to nga gabi na nya siyarang usa didto. Dili mahitabo nga anhiun ti ka. Pero may anhi gihapon ka. Aray! Lain sad kay dili. Nga giadto man ko. Nahingawa ka di ay nako. Hingawa sa imong mga mata. Wa ko'y labot nimo no. Si Jan ang akong gihuna-huna nga naghago og adto. Maayo ka gid nga inahan siya. Ikaw gid unta ang angay nga mamahimong inahan ni Jan. Aray! Hinaya taon. Mura man kung imong gitiwasan ana. Ayaw ko padungga og mga pagmahay nga ingon ana Juan ha. Kay uway na ang tanan. Dili mo na ikabalik ang baha paingon sa bukid. Dili na bitaw. Pero may higayon pa man sa pagpananom aron dili na makabaha og usab. Aw di ay. Oh, sabot ka. Sige. Barog. Pananom. Mananom ka man ka. Barog diha. Pwede ra. Awan di man. Pananom.
Pwede ra lagi. Bahala ka, pananom. Mahimo na di ay ko makaugbok. Nganong dili man, pag-ugbok. Diha nimo. Usa! Aray! Mo gibali ang ako, Tel! Aray! Ma? Gusto nito ko ba? Tay, Masingit ka. tay, anong singgit mga tay, ha? Nabali. Ha? Nabali. Kasakit. Nabali. Sino bali, uy? Ma, giyon sa mo sinuyuan. Ay sige, ginuid diha, wanoy. Aray. Wala bali Gipaluto na ako, nabalik na sa pwesto ang imong hawak nga na-disloke. Oh, Diin ka kang murag taas-taas makag nahagbungan. Siyat lagi ko sa kanal na siyat gani. Kanal? Kanal. Humot na di ang kanal ron nga mura ka magsantos lagig baho. Mura ka magnaligog pa humot. Nangalimyon ka. Kung nahog ka pa sa kung nahog ka pa sa kanal, nanimaho ka unta. Nang himasa, God. Wa man ka kapanghimasa, tay. Ilaos ka biyaw higda dili kay sakit kay mong tiil ilakaw. Ay, sos. Dito sa gripo sa ubos. Dito ko lang himasa. Oh, di ay. Wa man ko makadungog. Milagasak ang tubig dito, tay. Ganina sa pag-abot nimo. Natog naman ka. Sila tuog, uy man ko matuog, tay. Wa ko makatuog kay day mga taong dinhi ganina. Unsa? kinsa man part? Kagabi na may nangyanhi pa. Kinsa man ha? Wasa ko makailan nila nang. Oh, Basta, nagsakay to sila motor. Ha? Oh, nagsunod og abot. Ang usa ka motor may angkas nga babae. Samtang ang usa naginusara lang. Nakakita ka snaong. Wa kayo maklaron ako, tay. Ay, salamat. Pero sa diyang misaka na gid sila diri sa hagdanan na to, tay. Ug diya sa tutungod luyo sa tong pultahan, Nailhan mo? nailanin mo. wa gyapon. Ay, salamat. Pero murag familiar na ko ang naong sa babae. Pamilyar ni mo ha? Pamilyar. Kinsay ka amgid. Murag Kinsa part? Kinsa? Ay, pamilyar pero wa ko inaunaan kung si kinsa. Oh, ay. Pero Unsa na masab? ang iyang pahumot, nanutsuhot sa kong ilong niya itong gigayon nga nanaka sila diri sa itong hagdanan, tay. Ang pahumot murag Unsa man? Murag unsa? murag Unsa? Hoy, murag ka bayag iro? Ngano ka? Nganong gisimhot man na nimong imong amahan ha? Jan, ngano oy? Kasamok ba nimo? Sige, makagsimot-simot na ako. kana Nausa ka? kana mong baho, tay. Mo ka na akong nasumutan. Unsa? O si buti may pasabot part. Parehas og pahumot si papa nimo ug ang mga tao nga nanganhi dinhi sa inyo kaganina. Ngano ka ha? Ikaw, Juan? Unsay imong huna-huna? Kuan, kining, Sulti ha, sulti. Unsay imong huna-huna? ambot lang. Usa may angay na kung huna-hunaon gawas sa mapasalamat. Pasalamat nga wa madayon tong mga tawhana dinhi katingalig. Mga dawtang tao to, ala. Dili ka na. Sa pahumot nga parihas nimog baho. Ay, sos, amanya na Mansya. oh, lagi. Ha? Ay, sos, Kayuring. natural naman na. Pahumot ko na, natural ra nga may mga kaparihas kay papalit regular mo sa mga tindahan. Unta may aman niya. Aman siya. Puyo ko no, puyo. Naunsa mo naman mong mga iro. Nangalim gyud kawan. Mura kag na may ligikan ba? Na maili ba uloy? Bebe, sa man mo. Ay, pasimot na ako. Hagkanta karon na. Suway kasungagunta ka.
Ato na may ay. Sa'yo para ba ko pangandam alang ugma. Dave, tana. Ma. Nay, ato na mi. Part dyan. Ang bayad ay sa hilot, dahil man Ay siya. na lang. Limos ko na lang daan to nimo. Unto ha! Dahuman ta nakaog make-up. I'm so gorgeous, dude. Grabe. Siyempre! Ako lagay mo daog iniran as best news, mami. Grabe, I'm so angayan. Siyempre! Ang ngayon kakit kaayo. Gawas lang niya ng bukol sa imong agtang. It's your fault, Jud, me. Ikusag ni mo gapak ang akong agtang kahapon. May bukol na inuun. Kana na lang yun nakaapan ni mo, nak. Pero gawas ana, perfect na yun imong dating. Ayaw na lang o panghigot sa imong buhok, ha. Iyon na lang na. Ana o. Makita ang ihapon. Ay, husto. Kaniyot. Hey! Nga na nagwa ka ng gunting, me. Ang saan na nimong Putla gunting? na to ang imong bangs. Pag-bangs na lang, araw matabunan ang imong bukol sa agtang. Sige, me. New look ba? Sige, me. Okay, kopte imong bangs, ha? Okay. Nana, mi. Gikupta na ako. Di ako tapos akong kilay ang putla, mi, ha? Sige, kilay. Okay. Ay paglihok. Okay. Napay gamay. Na. Human na. I'm sure ang ngayon ko sa akong bangs, me. I'm sure, cute. Ang ngayon ko bisan unsang nga style kay guwapa man ko, me, di ba? Excuse me, ha? Kimutan ako sa samin. Hoy! Mami! Naluban! Mami, gyud sa man ni mga akong bangs! Kamupo na, ani! Katunga naman ni sa akong agtang! Wakoy sa igo ra kong migunting na dapit sa imong kilay. Ay mo po na lagi kayo, ni! Naambot lang, basta kay dito ko nagputol. Imong sa, kay ikaw may nag-ingon. Ay, mo sa mi! Imo ning sa kay ikaw may nagputol! Ay igo ra kong miputol. Ikaw may nagsugo. Pero ikaw may nagkuambi, ikaw may nag-ingon ako nga magbangs ko! Kalangin tanaw na, ni! Mula naman ko si Dora, ani, mi! Si Dora nga nag-make-up! Mami! Ibalik ang akong buhok! Ipapilit og balik! Unsa? Kana. Dugangi pa ang iyang blason. Ayaw na. Husto na. Lain tanaan kung masubrahan murag nahubog sa kapwa. Ay, mairis naman niya nagsington. Maong, daghan na lang da. Ayaw. Mas nindo tanaon nga natural ra. Dugangi! Ayaw. Temboy? Nagnalis naman noon mo diya? Ay, pag-ata na sa kong naong pamation sa make-up, eh. Gusto na lang tingali ni, okay na ni. Basta ako, kuwang pa na sa akong tanaw. Ako husto na. Husto na. Ayaw nagdungagi na ha dyan. Bati tanaon lang baga kag may kapoy, murag bayot. Nasa ato pa. Gibayutan ka na ko. Suma! Gusto na ko numutay. Nangaman siya. Sige na, barong na deluri kay. Ngadto na ta. Ay, nam days part, Dave. Wow! Hala. Wow! Lori, misamot kag kagwapa. Pade, karuna niyo eh. Let's go. Kupot na sa akong kamot. Mukupot kidi eh. Ako may mong escort. Banner ang kuptan oy, dili imong kamot. Hey, tanam mo. Time pa. Kataas gud sa imong short day, Lore. Unya, luag kaayo ang imong sleeveless. Di na problema na ngaman siya. Dili, Lori. Dili. Dili. Gay, balik na. Naunsan eh. Igot na yung sleeveless. Kutob sa mong kuto-kuto. Nya kini mong short. Atong pilon. Kani. Kana. Tay pa. Time pa, ikaw mupo na dyan, oy. Oh, yes.
Kita am na pusod na ko. Mupo na kayo na kong short, ilain kayo. Kana, sakto na na. Kana. Ang ngayon unta ka, pero... giubos na nagbalik part dyan. Di ko ganahan. Kaya naman. Musamot ka daghan ang maibog niya. Saan naman tayo? Jesus! Mas maayo hino ni Part. Aron siya mo daog sa pagamyos. Unya, tala. Ayun mo gila, ayun na yung lab teloria. Ayun na sigig, paubusan mo short. Husto na. Tala mo! Tala. Pagdali niya dayan kay mga tag-natagkasakyan. Mami! Where's man the payong? Uy, why muse ka magpayong sa paridayan? Oh no! It's so hot ni! Madaot ang akong skin, do. Dali na. Pagdali niya. Kay mga tang patagkasakyan. Ay! Nasab sila si Dave sa atbang, Mami! Nag-atang sila. Hi, Dave! Wako niya tagdami. Sige lang siya tutok ni Lori. Ingon ko kay bati ang uniform ni Lori sa pagkamiyos, Mami. Nindot pala ginatanaon. Ang ngayon lagi kayo na si Lori. Ami, gusto kong ingon, ana. Tinanggigot ang atubangan sa iyahang sleeveless bakutob sa iyahang kuto-kuto. Mimi, nyamong ni, dili man mahigot ang ako. Uy, unsaon paghigot, ada nga piit naman kaya si mong lawas ang imong sleeveless daan. Niya, ganahan mo kong ingon na, ana, para sa kang Lori. Huwag ako shorts. Ay, gusto kong ipilo sad ni, para sa kang Lori. Kung pilon pa na ni mo makita ng panty ni Muska Bubo na yan. Pagpuyok na ko no, sakto na ko no na. Gusto lagi kong ingon, ana, sa kang Lori lagi. Awala ko doon, nindot kintanawon. Kaya ngayan man siya. Anya ako? Ang ngayan rasan. Nya, man gusto ko anang ingon ana nga hairstyle mi o kanang wave bitaw ang tumoy. Natural nga wave ang tumoy sa buhok ni Lore. Natural man na. O kung sa pa, nindot matanaw ng imong buhok na katulid kaayo, ha? Dayan! Zaman? Asa? Hala, no? Ipakutana pa ba kung asa, mi? Natural! Adto sa bis inyong painan. Dili, oy! Sugo. Asa ba? Ah. Asa imong bangs? Mubo lagi kayo na. Ayan! Ansa? Nok-nok! Sa inok-nok? Nak-nakod! Who's there? Dora! Dora who? Dora! Ikaw ba yan? I hate you! Hilo ba? Hilo. Anak-anak! Ang ngayan ramagod imong igsoon. Dayan. Hilom na. Dali na. Labang kay busa kay ta. Excuse me. Musakay me. Excuse me. Ay! Unsa ba ay? Excuse ba? Oh, hala Pa! no. Pa! Ay! Aman siya! Tay pa. Aman siya. Buhay ko ba? Nasaw, teka. Buhay ko. Dali nawan, Ganit, sakay na, ganit, tapat ganit. ta. Diha ka sa at mga lingkuran na nak, kay kangwana diha. Hoy! Kanaog! Aman siya. Ha? Nausa ka? Kanaog kung dili ka gustong kanlaton, tika! Unsa? Oh my God, aman siya. Basta gulera kaayo ka. Di ka ba uwaw nga daghang tao ug naapag yun ang imong anak? Do? Animal kag yung babayana ka. Hoy, dili. Hala. Dali magagsakay una-unsa ka man si Juan at tapad ako. Ay, pagbot! Wa man gani magbuot nimo ang nanokmod ka, ha? Juan, dili. Sakay na. Kadyot, ipahimutang sa nato ang mga bata. Dito lang sa luyo si Lori. Bakride lang ko. Diha kalingkod sa akong atbang, Juan. Pagdali! Nahilunan ako. Larga na do. Atay pa, kuptan akong hawak ni mo, Juan, kay mahugon niya ka. Nakapapurda. Kabangay ko pala na una-una kong sakay.
bahin sa banner. Okay. Papagaling magsugod, singot ka na kaayo. Dali, sige. May laba ka ko. Pahiran ako imong agtang. Dayan! Pupunta sa pikas ko mo sa banner. Sige na! Kiling, ipahira ni Dave ang agtang ni Lori? Ang sasaw! Nak. Tarugag ikit iniglakaw ni mo ha. Unya i-wave ang pikas ni mo kapot. Sabay di ba? Ay, pahawa sa dong be. Pakupta sa ako be. Awa tanawa. Ingon idihana ko anak. Kupot ang pikas. Unya wave ang pikas. Unya smile. Anak. Ay. Magsugod na! Sugod naglagaw nang! Excuse me. Sugod naglagaw. Okay, Randong. Ako dalay kupot sa pikas side sa banner. Okay na ko. Di mahimo nang. Ako may kapinbol. Excuse me diha. Kadiyot lang. Patanaw sa ako akong anak kung saan pag-wave. Kay. Dali na. Ana. Naglakaw ng sugod. Okay. Then wave like this, anak. Huy! Nagkulis ba ko tinanaw mo? Smile, anak! Nang! Mami! Sweet kayo si Dave ni Lori! Nang ambi na. Di mahimo ikaw magpupos banner. Sa Ambi na ba? Oo. Dayan, Nak, smile! Smile dayon! Kana. Ako nag-anak ang kinagwapahan, ha? Wow! Kagwapa ng news speakers. Okay sama na. Ako nang anak ka nang nag-green! Kanang usaba, kanang logo sa uniform. Mas gwapa na. Isa mo na. Mas gwapa siya. Ay, murag ako bitaw nagbenta, si Lore. Ay, gwapa na yung nagbata. Si ano? Hoy! Mas gwapang akong anak. Tanawa, tutuki lang ninyo. Kanang nag-green. Kay gwapa! Mas gwapa ang akong bita. Budaon ginarong bataan. Ha! Mas gwapa laging akong anak. Tanawa ninyong tarong. Uy, libat mo. Tanawag tarong. Kung sa'y libat ang gitarong, basta nagtanaw. Papa, magiging nga po ni ina. Mas gwapa ang akong anak. Mas gwapa ang akong anak. Aw, kayo mo lang anak. Mimim lali sa naoy. Pero para namo, mas gwapa yun ang apon ni ng Tado. Usa? Ha! Mga batig naong! Che! Yes! Bisa gwapa ang anak. Masok ko, mandi ay! Kanaghan tao nga nananaurot sa gym. Dere man siya. Tupad taglingkod din dool sa bangko sa team sa atong anak. Kaniyot lang. Excuse me. Excuse. Uwan. Nganong ni amang ka? Buot day ka. Tuwarsat bang ang team sa imong anak ko? Nganong ni am ka din he? Kaya ka ba kumulig ko din he? Gano ba? Naan ni designated nga lugar kung asa mo lingkod? Wa! Pero, Wa man di ay. Aliwan. Daliwan. Tapat tawat. Aray! Nabunda ka nga akong lubot. Ay, sorry. Ang bibigay akong hapo-hapo. Ay, naoy. Sige lang po para sampot. kamoy pagtapad yan kay adto ko sa atbang! Ayaw man siya. Dinhilang ka sa akong pikas kilit. Ang akong kamot, Wan. Buhi ewan. Ayaw pugi. O kinsay ingon nga dili ko papugong. Ha? Sige, Wan. Ayaw nagbuhi ang akong kamot. Kotob mahuman ang duwa. Ikaw ang mag-iko. Wan. Dili ko palabot. Ay, ikupot sab sa pikas ang imong kamot na ko, Wan. Kada diri Wan. Ontwa. Diri ba, diri. Ay, ala, kalisod na. Dili na ko, malihok-lihok ko. Buhi lang ko. Dili ko. Kay kikuptan man nimo sa mancha. Tisag ko. Di ba ko kalihok? Unsa naman niya, oy? Sunod-sunod. Ladies and gentlemen, sa dili pa natin sundar ang atong unang duwa kalwadawa. Ato unang i-announce kung si Kimsa sa atong pinagwapay mga news ang Mananaw. Ang akong anak na! Yehey! Dayan anak daog na ka na! Hello, Moy! Saba kay kapaminaon. Parihog mga news. Linya mo sa tubangan. At tubangan yun sa mga tao. Tagang sa likod. Ang iyo na ito niyong pakpak sa atong Mananaw. Ibagin ang pakpak kayo sa Mananaw. Pakpak ko no. Okay?
pakpak. Aywan, pakpakwan ha. Pakpak ug maayo inig-abot ni Dayan ha. Okay! Set contestant number 1. Duha na lang ka music ang naibilin. Ang muse sa Tiger Shark o ang muse sa Lion. Karon, ipakita inyong support sa Lions. Pakpakwan, si Dayan na na. O saan ako pagpakpak nga gikuptan man ninyong akong kamot? Ibuhi ang anak ko. Pakpak na. Woo! Woo! Ako ng anak. Pakpak mo. Uy, pakpak mo. Ubay-ubay yun ang nawagpag sa muse sa Lion. O karon, atong pamatiro ng inyong pakpak ang sa muse sa Tiger Shark. Yehey! Yehey! May na! May mananaog na! May nanalo na! Klaro! Si Lori ang mudaog! No! Di ko gusto ko. Gugton ko ni ko dili ang akong anak ang mudaog. Klaro na kayo! Hindi ba mga kaigsunan? Sa inyong mga pakpak o sa inyong hukyaw, nakita na natin kung nahain ang inyong suporta. O ang mga naog, isip news, naog ang news sa Tiger Shark! Ako? No! Dili ko masagot! Dili ko masagot! Ha? Dili mahimong sa pakpak ra ni Agyon! Ha? Ba't di kayo na ipaagi ra ninyo og pakpak? Kay kansi ko, ana! Pinagal ko sa pariente din niya! Busta, ipaagi ta niyo og talent! Sayaw! Unsa? Oh, unsa na? Dili ka mo sukol, no? Kaniyot lang ha! May challenge kanay tamo din mga higala. I-challenge sa kamuse e ato uset kamuse. Sige, dawato na kayo mga hagit. Okay! Music! High water line. High Kinahanglan nga ako hit ang mudaog. water Oh, unsa na? Ha? High water line. Okay! Water Ang i-challenge music! Para akong ipo-ipo kahit sa pagonigo ubukusin tapusin. Okay! Nakita na nato ang inyong shield down! O murag na kayo sa paghihapon na katauhan sa ilang napilian! Sa! Oy, dili ko palabot, no? Paano mas tindot ba itong music yan yung gihatag niya? Dili mahimo! Favoritism ni! Aron makita ang katag, no? Kanta! Magtigi mi sa kanta! Saman! Okay na mo? Kanta! Okay! Iatagan ka hikayon sa katauhan, miss! Unsa may imong kantahon? Pipila lang kalinya, ha? Okay, sagot ko! Mukanta kong help! Help! Makakatingog ya! Taas-taas yun na! Taas-taas yun! taas na ko, boys! Yun, si Miss Dayan sa iyang kanta. Pero, akapila lang niya, ha? O, pipila lang kalinya. Okay pa, miss? Okay, sagot! Kapila. May tukar. Help me if you can! I'm feeling down! Ako ng anak! Woo! Ako ng anak! Help me if you can! Hoy! Hila mo! Hoy! Maghila mo! Maghila mo! And I do appreciate you! Big
Gusto na! Atagan na na itong chance ang imong i-challenge! Wala ko mahuman ng kanta, no? Few lines na to, miss. Few lines na ba? Aron nga mahuman ta ba? Ayaw, bitaw! Few lines na bitaw to! Help me if you can! I'm feeling down! And I don't appreciate you! Feeling down! Di ba taas na kong tingog? Gusto na to! Gusto na to! Ambil ng mic, ambil ng mic. Ay, dili lagi ko! Ay, dili ko! Wala ko mahuman ng kanta! Sa pa mo kanta pa ko! Ha? Kung gusto siya mo kanta, paguha asyag iyang microphone! Tagsami! Miss, dili mahimo. Ambil na ni. Dili lagi ko! Kung dili ni mo ihatag na yung microphone, ideklarar na ko nga mananaog si Lori. Saman? Imo na na, saksak nas baga ni mo! Pangit kag mic! Patigtingog! Nindot man takong tingog! Ha? Okay. Ang musunod og kanta karon mao si Lori. Sige na, Ron. Magdaog na ta. Mic test, mic test. My heart is saying, fool, forget him. Hopelessly devoted to you. Whoa, whoa. Hopelessly devoted to you. Mas mayo pagwa ka mo kanta. Itata. Nalingaw ra ka, Bart. Oh, gano'n man. Nga, nindot pa sa tingog. Nindot ang tanan ni Lori alang na ko, Bart. Sana all, Lori. Karon! Unanimous man ang mga tao nagustuhan. Ato ni iniklarar karon ang mananaog isip niyo. Luyo sa tanang pagsuway. Si Lori pag-iapon ang pinagawa! Salamat! I hate you, Lori! Luto ni! Favoritism ni! Tawgon taga karon ang iyang escort. Gamaho ang ilang team Captain Ball. Kamunod diri sa tunga aron mutupad sa atong news o karon nakuhaan og hulagway. Kiss ko, no? Nabati ninyo ang singgit sa mga tao. Uy, kiss, cute. Sige na. O salang ka-kismis, ato-atagan silang request ang mga tao. Para kiss, Ay, nasan ini ay? Usara ha? Agtang ha? Oo. Dib, anong ikop naman mo akong na? Dib, ay, ayawap, garap. Lori. okay. Parison kayo ang atong Captain Ball o ang iyang news. Magkalagod! Ako ang angin nga naadya uban ni Dave karon. Wisat! Putet! Ang kilit sa kong lips, ang angin niyang hagkan ng dili kang Lori! Shit! Ang akong heart. Bihot ang akong heart sa akong nakita. Yagan din ni Dave si Lori kilit siya ang lips. May langgani kay makilit pa. Kik na lips pa to. Makuyapan ko. Heart, kalma lang. Pilimay mong palatakal, gisakitan ka. Hinumdumi. Nagtago-tago rabia ka. Kasakit. Imong,
Tay? Naghila ka? Uy, hilag gud. Hilag. Mitulo lagi ng imong luha. Mitulo? Oo, rawan na. Pagdi tay. Puling ko sakit kayo. Ay, dugi kayo nakuha tay. Sakit kayo tanan. Hay man, atong tayo hupon. Ayaw na tay. Kaya na ni. Maanag ako ini tay. Sa kasambol? Sa kasakit. Uy, nabilin pa na liha. Basin madaot ang mata ni mo. Bebe, ato talawon. Ay, nalagi tay. Okay na ko. Okay na ko. Kala ka di ay. Kana tawil ni mo. Balik na ko sa kong gilingkunan. Di ba? Tulo mo yan. Yan, uy. Yan kas bangko ha. Usap niya ha. Lagot ko niya. Usap ako? Sungay kay butangan di ka. Bungian sa ka. Okay na. Basta makakis ko nimo. Part. Saan naglalis na noon mong duha noon? Bagay kay may part, no? Ilog da eh. Ilog. Bagay, uy. Simbak ko, no? Papasok ko na akong make-up, ha? Kata na sa akong naong, eh. Ako'y pahid, be. Kinilang akong labakara. Ay na. Nanakoy tissue dire. Sa mukha ni mo. Sinisi ka diha. Manong ka? Babae, gidighapon ka. Kay? Nagbitbit magkagtisyo. Kaya kung lalaki ka pa, no? Kuan, kanang... Kung lalaki pag ang imong pamati sa imong kagalingon, tawil o panyo ang imong dadon, dili tisyo. So? May dago pa din kay gayunan. Kay gayunan nga? Maako ka. So? Bert, libarog mo ka. Asa mo ka? Magpahungaw ko sa akong gibati. Unsa? Gibati nga. Ayaw ko gina nga nagsilos ka naman ni Lori. Abi ko ba? Huwag kay pagbati ka to niya. Wow, bitaw. Makagusto ka ako ng Lori part nga muram ka naglaki og naong. Magpahungaw ko sa akong gibati kay kanina pa ni. Basig bungaw niya ni din eh. Makasimot niya mo. Kagawson mo rin ba kayo? Unsa? Kalibangon ka? Ay, sapa niya ako. Ay, dali mo pa rin. Paan mo eh. Dunggan ka sa uban. Balik ka dito ka. Kadiyo trakay ko. Sige. Dali ha kay magsugod na. Ay, pagdugay. Wa ko magsilos ko pa. Nagsilos ko ni Lori. Eh, siya imong napustuhan. And it really hurt. Sortiha, oy! Yes. Midawag nga itong news. Kaya karon, midawag pag yung first game ng itong team. Coach, kung mo champion na ganito, coach. Mga ligot ang yung dagat, ha? So ba? So magpalit, sonta? Yes! Tarong nga po na itong sunod game, ha? Sunod adlaw pa man ta. Pero, kaduwa ta maduwa. Sa buntag o sa hapon. O kung mudawag ta, magkasulit ta semifinals. Karong Friday na nga itong duwa. Sa bana, ha? Ay, may untag. Magkadaog nga hapon ta. Salig mo ni, Captain, ha? Salig mo ni mo. Teamwork, manggod ta. Pero, mas ma-inspire ko kung naag kanunay si Lori matagduwa na to. Tas na? Kanindot ka sa? Kanindot ta! Sus, una ko ninyo eh. Lori, dungan na lang ta. Lori! Yun na siya. Gibian ka nila. Awan sa kanina ni. Barjan! Barjan! Una sabi ha! Ato na may! Sige! Ano sa mga amping mo! May pa sila. Nananghit pa nga manlak. Pero si Dave, maski una pa niya ang paggukod ni Lori. Oh, Dave! Kanina pa ako na magipasakitan. Angay na bang hunuon ko ni? Kaysa mga adlaw nga ng labay, mas misamot pa akong gibati alang nimo. Mga angay lang nga, kalimtan tanak ka. Sugod ka ron. Hinay-hinayan at kas pagihay. Kay it really hurts na yun. Mahimo pa, Dave. Kung sa sunod-sunod na ko, Pi. Nga naman. Kay mairita ko. Dugay natin ang sigig uban. Karon baka mairitar na ako. Siguro, na-develop na ka, no? Di lang ka maangkon. Feelingon. Ay, kung kataw eh. Namuha ang imong aping og maayo.
Misamot ka kagwapa. Hilom. Si John. Hi, si John. Wala lagi magsunod na to. Nawahira to. Pero, nagsunod to na to. Shit, ako ka pananghid kanina da. Balik ko na to na. Ay, nagsunod lagi to. Layo na kita. Nga, sama na bubalik pa kita dito. Bisag maabot na sa syudad ug akong mahinumduman nga nabiyaan siya, balikon gyapon ako siya. Kung si Jan ang mabiyaan, dili mahimo. Pero kung ako okay ra, asang hustisya? Mangita mo ka hustisya. Kita may namiya niya. Ayan. Tana na, balikon ta na to siya na. Narao, siya nang naglakaw sa unahan. Ato lang huwaton din Niliko lagi na siya. Asa na siya? Naibaw ko. Ako inyong gipaabot. Wahi na. Tangluod na ko. Og nakahukom na ko nga magikay na ninyo. Busa. Giahag na. Nahinayak naman ako liko din dana. Uy, paingon manis basakan. Giahag. Pero, unsaon taman. Nahinay ka naman ni. Dinilang gigumuagi pa uli sa amo Balag mo tuyok pa ko. Feelings. Ikaw ginakaingon ini. Ikaw yun. Tay. Maatay ka karon. Sorry, tay. Kano kay ba nimo? Nganong karon ka lang mauli? May gihapit pa ko, tay. Sige, tay, Pahuwi sa kong kadiyot, kay maligo ko taw. Kajot. Taysa. Kalapok ko na ng tiil nimo. Ako, tay, nalubong ko sa lapok, tay. Lapok ka, waman, mag-uwan. Nag-uwan na dito ganina, pagbiyana mo, niyaman siya, waman. Waman? Gani. Ya, ngano kalapok man ka? Ay, kuhan, tay. Nanakop ko gapit og langgam dito sa basakan, tay. Hay, mang langgam nimo. Hawa ko'y nadakpan, tay. Sige, tay. Diha ka na. Taysa. Tay. Ganina raman ko nakabantay nimo nga magsulubon kay ka. Magulanon kay ka. Unsa ba ginahitabo nimo dong? Ha? Sultihi ko. Basin panegdo na ko ikatabang. Konsultihan ka, tay. Makasabot ka. Makadawat ka. Ha? Ayaw kong ingnang. Tay. Kung unsay naasim mo na huna, husto ka. Usara mong babae nga nagustuhan ni Dave? Si Lori? Unsa? Mauday ganina nag-uul ka. Kay nakita man din mo gagihag ka ni Dave si Lori dito sa court. Ha? Anak, ingon ginanian ha. Usahay sakit palandungon nga ang suod na tong higala. Maupa-usahay ang mamahimo na tong karibal sa gugma. Pero unsaon taman, iho. Ingon ana ginang kinabuhi. May the best man win. Ana na lang yun. Yaon sa man. Nahibaon ini si Dave. Tay. Ayaw na lang kung wapa. Kay mauna o dyan na hinuoy mahimong hinungdan sa inyong palagbangi. Husto ka, tay. Anak. Anak. Ulitaw ka na, gid anak. Nakagusto ka na. Ulitaw ka na. Sige. Pahuway din to aron makahimasa ka na rong taon-taon. Ha? Tay. Ala, sige. Ulitaw lagi ako, anak. Ulitaw ko ko. Nasayop ka, tay. Daga na ko. Dugay na. Kay dugay na kung nakagusto ni Dave. Mga bata pa lang, me. Anto na ko, tay. Kasayugon ni mo. Unya pa mga alas 9 ang inyong duwa. Wapagani alas 8. Hoy!
Wala ko paminawa eh. Ay! Nagdali magbiya. Ngano magato siya? Magduwa to sila karong buntag ug unyang hapon. Og malalaog maoy makaduwa karong maabot ka Biyernes para sa semifinals. Maintag mo laog sila. Kay karong Sabado sa bispira sa pista na ang finals. Bart! Uy! Niya na si Lori ug si Dave. Ni una ko na kaglakaw. Ganina na ko na kanibiya. Di hindi ka. Na ako'y gato ganina. Misulti unta kapart kay uban ka na mo. Oh, Jude. Okay ra. Dala na mo! Gitawag na mo ni Coach, oh. Tawoy! Nga naman to siya. Umbot lang. Mura magidugo. Unsa? Ay, mura gisapot ba? Di sa una ka. Mamati una ko sa among game plan. Hi, Dave! Hey, matanaw ko sa inyo duwa, ha? Leg, ha? Saan na yan? Hala! Like do! Huwag sa inyo! O dili lang dyan ka maminaw o klase. Unsa lagi na? Siya! Right, aleg ka ha! Kung may contest gani nga sama ini, balian nimo ang imong kontra nga pinakamaayo sa ihang tiil aron dili makaduwa. Sure win na! Unsa? Wow! Sorry kita semifinals. Congrats sa tudaan. Sabutan na tudaan ha sa tamaligog dagat. Uban ko! Uban ko! Yay! Dili ba nga? Uban ko! Sa kontra man nato siya nga Muse. Di daw. Mo na yung napildi ni Lore, di ba? Hala no! Ipahinom-dum pa yun na. Naungan nay? Ha? Anak Jude? Well, anyway, kaya ako man ang pinakakusog nga mature ninyo. Kinalang nga uban ko sa pagpangaligo ninyong dagat human sa championship. Oo Diba? Basta partner ta. What? Ew! Si Dave ka ang akong partner. Sorry Dayan. Si Lori ang akong partner. Sorry, Dave. Sorry kayo. Si John akong kapartner. Uy, naon siya naman eh. Ay, si John. Ay, this John. Juan, mananghito kanina nga mauna kay naglain kuno yan tiyan. Unsa? Sige lang. Tiyan ba? Unsa sa kagikaon ato ay? Hello! Si John pa! Labing siguro, may kaon na sa tog halo-halo. Hoy, makalain na istiyan ang halo-halo di ay. Lain sa kagdili, no? Halo-halo, gani! Saksak sinagol ang gikaon. Ang resulta, naglain ang tiyan. Oh, ako na lagi may katawa! Dili katawanan? Dili, ay. Ikaw rin yung ganahan. Che! Che, ni mo! Excuse me, Big! Hindi ako tapat ni Dave! Lord. Dave! Tana, Lord. Apaso na to si Part dyan sa ila. Atong kumustahon. Tana na. Tana. Coach, una min ninyo. Sige. Kita daw mas practice ha. Sige, Coach. Lori, tana. Tana. Wait! Uban ko! Sa ilan dyan? Sa inyo! Mag-unsa man ko silang dyan! Di pa mo kung pauli sa mo, Dayan. Mula sa pamilya dito sa ilan dyan. O sa lakaw na lagi mo. Kay manlakaw, Miss Lori. Huwag mo. Lori, tana. Ay, Dave. Tana ba? Buhi lang akong kamot ba? Ay, pasag din lang gud-agud. Friendly ra bitaw na. Way baha. Uy, asig pangupot ka, puya. Buhi iba. Samot mo nang kahugot na mong pagkupot. Buhi iba. Dave, aray na lang naku hold, oh. Here is my hand, oh. Awa, oh. May presentar, oh. Kadto may kopti. Ang imong kamutang gusto na akong kuptan. I'm sure na mas humok ang akong pad kay anak niya. So, hold mine instead. Ayo! Pagchan! Oy, Dong! Diyaman lagi mo! Dayon mo diri! Dahil Lori, dayan! Dali mo! Na si Jan, oy!
Kuan! Inangwa ko, tay. Unsa? Sugoon ko nimos pagpamakak. Basta inangwa ko. Wa ko no siya! Tay! Tay, sabi, pala kay. Hay! Uy! Uy! Ay, taot kaloy sa kong anak. Di lagi tingali niya mantos nga makita ang suod niyang higala o ang babae nga iyang naibgan. Nagdamig tambal no kay basig wa mo stock din hiba. Naghapit na lamis pagpalit. Tambal? Para sa unsa man na? Naglain man ko na yan tiyan. Ingon siya. Oo, iingon siya. Hoy, guys, ninyong oy, mahibong paman mo oy, nga maglain. Mahibong mo kung dili. Ato na mo sa kwarto, noy ha? Pagani ko mo tando, bibiya na. Niya pa malagi ka din hidayan. Dili ka mo sod sa kwarto ni Jano Gapil. Ito, dili no. Dili magod si Jan ang akong tuyo din Kisa mali ay, ako? Ew! Ew, may uban ako din no. Kaya niya si Dave. Si Dave ang akong tuyo og dili si Jan. Unsa? Nagbukod. Atong dulo no kinay. Dali. Tay, di ba niingon ko nga balibari sila? Di mo gininungi pa na yun. Matud ko. Di na ko gustong magaduol pa may kanunay. Sige na. Gawsa na sila balik dito, tay. Balibari. Ina natug ko. Nga sa ato pa dili tinuod nga naglain ang imong tiyan. Part. Niya mo? Unsa man ka Bart? Dili kayan man mo part. Ha? Unsa man Bart? May nahiubsan ka na mo? Sultihin mi. Laina na style laing nga imo ming likayan. Nga wa man may mahibaw nga no? Bart, unsa man? Si Luri ba ang hinungdan? Dili. Kun mao nga no? Bart, naglain lagi akong lawas. Mama gani nga, di ko gusto nga magig-atubang ninyo. Bosa, sige na, Bart. Gawas na mo. Gawas na mo din sa akong kwarto kay gusto ko mo paway. Biya na mo. Bart yan. Ug kung mahimo. Unsa Bart yan? Unsa? Saron. Grabe ha. Kusuga Hala. Tawa biya. Yung nagtata mo nga, ay magpadoon ako, kaya naglayan akong tiyan. Naif. Hindi na mo eh. Asa ba ka? Yung CR ko, uban ka. Ako, uban ko. Ilom diya. Ay gani kay, napugos ka na ako kung nabuti sa pagpangutod kanina. Kaya mo gigugrason. Ay, salamat butod sa imong kooperasyon. Sarwa pa silang biya. Ninar ko din ni CR. Mag-usaga oras ako ko din eh. Magawas ako kay gipaningot ako din nila. Dugay agad. Ay! Ay! Bart? Ay! Kuyawan ako ni mo, Bart eh. Giabad sa ko din nila. Bayot mo sa tinimog di oras eh. Anong naman ka din sa tubang importansya, ha? Kay bawa bitaw ka nga tawaan ng amo. Isultihan na bitaw tiga part na gisaka na kong ungo makausa din sa amo. Kuyawan ako ni mo eh. Lugawan ni mo part eh. May gani, wati ka masukmag. Sus. Isim ka? Pukalata ka? Ha? Oo. Ganahan ako si Matingog. Bugal eh. Paksit ka ron. Kami ang gani kong kumo, ha? Sus, namiawin mo eh. Wala ba kung makakunaw? Saman, limot na po kunaw. Kahugawan ni mo, Part. Si Kansa, Part, si Kansa. Digoy, bahala ka diha. Si Mota Lori, si Mota Lori. Okay naman kaka. Mamauli na lang, me. Lori, tana. Sa Part,
Kupot sa akong kamot, part. Uy, bahala ka di, oy. Lord, dali na. Tiyo. Tiyo. Ikaw, kupot ka? Singgag payom dia. Lakaw na, oy. Gara, nang gagmaya, eh. Piti ka ron. Ako'y hagdabi nga makupot sa imong kamot, be. Di na ako mabuhian. Luwal! Unsa? Ari, be. Ari, tayo. Sapa niya? Pauli na. Ali na yun. Pauli na. Bibiyan na, Debo. Naguwat na ito sa gawas. Lakaw na. Gawas. Sa mukha ni mo, eh. Ka-cute, eh. Kibaw ko. Dugay na. Sige na, gawas na. Nga cute ka. May kay kamudag ikid. Unsa? Cute ta, gindi mo po yung masako, eh. Kung unsa ko ka-cute, Lori, mausad ka sa mukan. Sige na, Lori. Lakaw na, pauli na. Ay na, sige, sunod-sunod ako. Ay, kung balik na ko sa akong kwarto, kaya mapahuway na ko. O si Parte, musaka na sa balik, kaya mangita ni mo. Ato na ko. Isam kay, arim kay, anong arim juga ganahan ako? Di mo ganahan ni mo. Ikaw ba, di ba ganahan ako? Dili lang ko, butanay din eh. Maoman gani, way butanay kung ganahan sa kunin mo. Lori, dili ko ganahan ni mo. Kay ganahan lagi kunin mo lagi. Saba ni Lori, oy. Pamuan ako nabi. Anong misunod mo yun ka, oy? Sa mukha ni mo, oy. Ay, masunod sa kwarto, kaya mapahuway na ko. Gikapoy ko. Mapahuway sa ko, kaya gikapoy sa ko. Sa mukha na unsa naman kayo uli sa inyo kung gusto kang pahuway. Hindi nilalunggod. Muram kag karon pa nga, magtapad mo tas paghigdas uno. Uy, mga bata patatao na to, day. Nga nang dagdag ko na taron. Lain na na, oy. Lain kung butangan mo malisya. Kung ikaw mala kong katupad, no, Lori? Di ko matugkag Malaysia, no? Salamat sa pag-abli, ha? Uy, magagnaw. Magkaya po ni Mio, uy. Anong may unang kagsuso kong kwarto, ha? Kaya may pahuway. Pahuway ka na kung gusto ko mo pahuway. Ano din, eh? Uy, unsa? Uy, agay! Di mo. Di mo gusto mo tupan ni mo. Gawas na nito, kay matug lagi ko. Sige, katog na lang diya. Kay tanawon na lang ka. Unsa? Ay, kalagot ako nung ginimong bayan na ka, uy. Pahala ka di, ay. Uy! Uy! Asap ka! Pahuway mo ka! Di ko mong kinaka ka. Ay, magluto na lang kong panihapon ng mong tatay. Ay! Kibaw ko. Ako. Ganahan kay ko kay baw mo luto. Ganahan kay ko, ana. Makainlap og samot. Tara na! Uy, Lori! Tanda mo! Anong ari mo dyan sige sunod-sunod ako? Naglagot na ko ni mo, ha? Sige lang. The more you hate, the more you love mo ko, no? Ew! Uy, bagag face! Hindi na ako mapatumpik-tumpik pa. Titangay sa usag-usa, uy! Day, bayot bitaw ko. Babae ko heart. Kay baw ko, eh. Mao man bitaw nga bagay tanduha, lalaki ko ug babae ka. Unsa? Dugay mas pagkanaog si Lori. Kung sa pa mas taas nila ni Part dyan. Sako na lang ako balik, eh. Naibaw ka? Kano sa lang, day? Dugay na. Ug may mo ba? Ay kog daya. Kung makadaya ka na kunong wagas. Kibaw na siyang lalaki tagbabati. Magkagusto ka kunin mo kung babae pa kung tunay. Hala, ha? Nanginsulto ka, Ngano man? Ba't igugnaw, ha? Ikaw ang pinakagwapa sa akong pananaw. Huh? Wala akong malipong. Ay, nagugupti. Sa mukan mo, eh. Nalipong ka, Part? Basig, dehydrated ka. Ha? Wala na, eh. Ay, ui lagi kini si Lori. Kibaw na kanya, ui kayo. Lumiag, sus. Sige na mo. Hapon na, naibaw na turos mama ug lula ninyo. Anong wapang mo mauli? Okay na lagi ko. Ano yan sa bitaw sa tatay? Ganin na rin milakaw sa tatay ni mo. Uban si Dayan. Ha? Asan ko na sila? Ay, Kesay, gisigihan ni mo diha og lantaw. Man siya. Mama sad, murat man ka. Murat nga nung makurat man ka. Wa ka ba day magkabati sa akong taonab? Wa, Kasi kan sa bagoy gikabisihan ni mo lantaw diha sa gawas. Ay, wa,
gilantaw ra nako sa atong nataran kung maayo bag magbutang lang kog mga lamisa diha nga kakan-an sa mga mamistahay aron dili na lang mo ari sa sohod ba. Oo, labing maayo. Abi ba na kog sihuan ang imong gilantaw das at mga bahay nga misod ganina? Unsa? Wa taon maoy. Naaday sihuan diha. Say labot. Patilon, bayan ni Mama siya. Kung makadenay ka, mo rin yung kagbatanon ay. Ma. Ma, mara tayo tuyo ni mo ni Noy Juan. Ingon ka ka-importante kaayo. Gipabiya pa mi mo dayon sa ilaha kay emergency. Nya maora day ito. Okay, Kado. Dili ba na ito emergency ang akong tuyo ni Juan nga magpatabang ko niyang pakuha ining lawa-lawas kay Sami? Parehas naman ta. Talawag tapay-tapay o kaka. Lain sa kaayog ikay akong sugoon sa pagkuha. Dito makas ila ni Juan, di gipahimos na akong higayon nga magkauban mo paingon din eh. Okay ra kawan. Okay naman. Pero, Juan, nakuha naman ako, Norms. Ato na ko. No. Ayaw una. Sus, uy. Masuda lang ko sa kong kwarto, uy. Mag-ilis ko. Iha. Pagdugay lang das imong kwarto kay okay rami dire. Whatever. Juan. May ipamaliho ka pa na ko, Norms? Oo. Palihog ko, be. Sa unsa man? Daoy, maikog na magkong manugo hinuon ni mo, oy. Nasuguan ako ni mo. Pahimo sa lang samtang ni apa ko, unsa man. Sure ka? Dili ko maikog. Kaya ramang ko. Ay, kaya ka ayo. Hala. Kulbaw, unsa may ipabuhat mo na ako? Kuan, daoy, kaikog kita kong manugo ni mo, oy. Sige na lagi, kaya na, langgangis na. Hapon na. Ay, nagkaikog. Sure, gyog ka ha. Ay, lagi, unsa man. Palihog kog, Juan, palihog kog koot anipi. Ha? Ipakuot na ni mo na ko? Kanang dawi kanang nagpataka magkuglingkod ganina go ditos gawas. Nasugsug na hinuon ko. Tanawa aray. Sakit siya. Tanawag tarungwan. Murag wala man masugsog. Ay, uy na. Naalagi kay hait man siya. Dali. Adutas ka ng bintana dapit kay hayag dito, dali. Dali sa tanawag tarong. Di ba naagyod na? Dili ta dapit, Mga 5 kalamisa ang mapahimutang nako din sa gawas. Okay na ni. Unsa ron? Juan. Uy, si Norma og Juan ka nang naadapit sa bintana. Sige na. Sige, Norma. Mihupo si Juan. Mga bastos. Naagid sila dapit sa bintana, naghimo og milagro. Mga bagagnaong. Bulikatag maayo aron klaro. Mga bastos! Kana. Day Norma. Wa pa man na ako hikapa. Awa pa di ay, syalan ba kundi ay. Sige na pulikata na gamay ang garas akong lapalapa aron imong makita ang sugsug o imong makuha, Juan. Basta, ingon ka. O lagi.
Si Amansya. Nakita ko si mitanaw na rin mo kanina og naminaw. Dayon mi biya. Misod ko balik silang bahay. Namundak silang pultahan. Wa man! Wa man, Norm! Mubarog na ko eh. Sakit na akong hawa. Ayaw! Diya ka lang sa ubos. Mag-usama ko din eh. Ikaw, bahala kag mag-unsa ka diha. Wa may bubatlong nimo. Dili manggani ko. Ha? Ay, ito maguba pa yan ng pultahan sa kwarto mo, Amansya. Ay, watuyo, ama. Kalakot. Makaguba sa mood. Mga bastos, mga way delikadisa. Wakagyoy paruganan wan. Sama sa gihapon, huyang kagihapon kayo. Taligid ka ay kung madasa tentasyon. Ha? Mauna. Magsige kag padungog-dungog nako nga gusto kag gihapon nga makigbalik nako. Unya ingon ka? Ha? Ay nalang kuwan. Kay dili gyud hinuon ko. Dili gyud hinuon ko. Sigurado ka? Dili na gyud ka? Sanay? Sigurado ka ba nga dili ka na gyud ni Juan? Ha? Ingon di ay ko? Oh, sigurado ka ba nga dili na gyud lagi ba kang Juan? Ingon ba di ay ko? Adungog ka yung tingog ni Maay. Ay, agoy, nagkusog di ay nako. Ang gipaningot kong samot. Wanto ko sa biranda ning akong karto. Magpahangin ko. Ang mahanggap ko lapas nga hangin. Ikaw gyoy nakaingon ining tananuan na ka. Ikaw gyuduan. Si Juan. Ay. Kanahan gini si Normoy. Bisa ko saon. Ay. Mulahos na kong pauli sa bahay. Ala. Si Amansya. Naasa sa biranda siyang kwarto. Mitanaw siya na ako. Hay! Uy! Ala! Gilabay ko... Ay, paglikay ka, naglagot ko nimo. Halay, gilabay ko kaang... Day! Ay, paglikay lagi. Nindota! Naglagot ko. Nindot kag mukuan, day, kanang... Ay! Lain na ni mo mutimbaya, day, oy! Pakapilan, may mo kaang! Nalagot ko nimo. Ay! Gano ba na? Ay! Likay O sabay sana ako nimo! Ay lagi paglikay. Ganun! Istoryahon ta ni! Gano'n na suko manggan ako, magsulti na, wala ako! Dali! Ay, pagsaka dali! Ay, my God! Kag-iskandalosa ba na babayhana, oy! Ay! Daliwan. Gakusta ko aron dili ka maigo sa iyang gilabay ga kaang. Dali! Ilong sa bangag. Norma, tingali, kitang doon na hino na maigo. Balik ka lang dito sa inyo. Ako rin bahala din eh. Dili. Unungan ta ka. Dili ta ka biyaan, Juan. Dali, Norma! Miga kusog maayos ni Roman ni Juan. Nagtuo mo? Nagtuo mo affected ko? Dili, no? Bahala mo diyan mag-unsa pa mo. Sige, pagkakos mo diyan sa kalsada. Bisag magbinuntagay pa mo. Wako'y labot inyo. Dili ko sakitan. Migora sad ang duha nga akong gitanaw ay. Pues, dili ko sa sud sa akong kwarto. Kinsa ba mo nga akong tanahon? Mas maayo pag maggansilyo ko. Tempa, hain ba itong nasugdan akong gansilyo? Din hira man ito na ako gibutang sa miagi nga na gansilyo ko. Kesa may nang hilabot. Ano nawa man din Kapiskot gaday. Sod lang, Nay. Wana ilak. Nay, kita kas akong gansilyo. Dili man ito na ako gibutang, Wa naman sa dinis drawer, oy. Kanadeng na ibabaw labisa. What?
Ano niya ka? Ingon bitaw kong magsulti ta. Dili ko makiksulti nimo. Balik ka to dito sa norma. Pagakos mo dito sa kalsada. Wala man. Say wala man. Wala sa imong mata nga nakit-an taman mo duha. Balik ka sa dito. Ngisi mo ka diha. Nagselos ka? So? Ha? Bisan pilingon no? Ano mo silos mo ko ninyo? Be? Ngano ko nga magakos mo ko. Bisan ko unsa mo magakos mo dito. Unsa may labot ako? Wala ko'y labot ni mo, Juan. Busa, bahala mong mag-unsa pa mo ni... Juan, gihagkan ko ni mo. Gihagkan ni Juan si Amansya. Nakita ko kitikan din eh. Animal. Nakapaus ang animal nga Amansya. Gituyo sa diyag apli ang pultahan sa piranda aron makita na ko sila si Juan. Gra! I hate you, Amansya. I super hate you, Kyud. Sa sunod, di kay palagkuton o pasuyaon na tika. Tinudon ko pa, Kyud. Ang kuno na ko si Juan. Ug musukot siya na kog sa dili. Ha! Basta kay buhaton gid ako. Gamiton ko ang akong superlicious, delicious, curvaceous, sumptuous body ning higayuna. Ha! Ako na'y mahimong mananaog na tunduha ang Amansya. Maako na gid unya si Juan. Ngano kami? Naa ka day diha? Ay, kuha man good na ibomang ko. Sige-sigihan mo glantaw diha sa ilahang Dave. Nag-usap ka din sa atbang nila. Wa. Tana, manood na ta. Kita ka ni Dave nga, may paulit na mi? Wa. Busa dali na. Manood na ta. Okay. Okay ko doon. Bidakan palayo. Maudi ay. Naaday ang anak sa kong mortal nga kaaway. Nagpaingon na di ay dinhi. O gitagpo sa sakong anak. Ha, di mahimo, dili. Dili ko busugot ka magpadayon si Dayan sa iyang gibati anak-anak sa kong kaaway. Dili ko busugot. Hoy! Dayan! Why are you so dugay man nga may uli? I waited super dugay baya for you to uli. Why are you so dugay? Giuban na pa na mo si Jan dito sa ila. That's why you were so dugay. Sige na, yan ha. Musunod na ko sa amo. Wait sa mag-talk sa ta. Super dugay ba ko nga nag-wait ni mo niya mo biya na kadritso. Almost 1 hour baya ko. That's super dugay baya ha. Nga nung nagpaabot mo sa kanako. Kay kung wa pa ka magdugay, di ako mapaabot ni mo. Let's go. Hoy, Dayan! Asa ka? Pauli! Mapauli naman bitaw ko. Let's go na, Dave. Mo pauli! Unya wa pa man lagi ka mo paingon diri. Asa ka man di ay, ha? Mapauli na. Adto sa ilang, Dave. Osa? Ha? Yan, nasuko na si mami ni mo. Pauli nila sa inyo ka. No. Dili ko. I can't take it anymore. You were super dugay pa ya. Nga may uli? Nga manguyab na ako. Og dili na ko makapaabot og super dugay pa nga higayon. Busa, ako na'y manguyab ni mo ron. Og duha rin kapilian ni mo, Dave. Either masugbot ka na ako o sugton ko ni mo. Unsa? One look and then you iba na. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ning atong sungilanon. Bagong haon. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Atong soundman Jan Lara. Dalit sa RMN Drama. Bigla na lang sinabi sa akin